Katropang Arnel, human mabati ang kusog nga linog, nagpahigayon gilayon og June assessment ang mga espesyalista sa Mines and Geoscience Bureau kon MGB, kauban ang mga personel sa Provincial Environment and Natural Resources Office kon Pedro Davao de Oro og Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kon PDRRMO ngadto sa Apex Mining Corporation nga nahimutang sa Masara, Mako, Davao de Oro sa milabay nga adlaw. Tumong sa maong kalakang nga makahatag og ang provincial nga pagamahanan og giya alang sa mga inisyatiba sa seguridad sa katawhan labi na kadtong nagpuyo dool sa sangpit nga dapit. Samtang bisan man nga gileft na ang suspension sa trabaho sulod sa Kapitolyo sa Davao de Oro kini subay sa Memorandum of Number 1101 sa 2025 nga epektibo karong adlaw Oktubre 13, 2025. Nakadepende gihapon sa desisyon sa matag lokal Chief Executive kon LCE kung magpadayon ba ang trabaho o klase sa nakadaiyang munisipyo, eskwelahan, kolehiyo, private institution o pang government agency sa matag lungsod sa Davao de Oro. Kini base sa resulta sa Structural Integrity Assessment kon SIA sa matag munisipyo kung luwas ba ang mga pasilidad alang sa mga empleyado o mga estudyante. Samtang nagpasalamat ang katawan sa lokal nga pagamahanan sa pantukan sa gihatod nga tabang nga naglangkob sa 191 ka mga food packs o 204 ka bottled water gikan kini sa opisina sa Vice Presidente sa milabay nga adlaw. Kaya naman nga tulo ang kumpirmadong patay sa gumayan pantukan human nga nasinati ang kusog nga linog kundin sumala pa sa usa ka survivor nga si Rulan Murillo atol sa pagtayog alas 10 ang takta sa buntag siya nahugmakan og pila ka mga bato og alas 3 sa hapon ang kini na rescue atong Oktubre 10 tungod sa dili maayong kahimtang sulod sa tunnel. Samtang katropang Arnel ani kita karon diri sa lungsod sa Pantukan mismo atong gisubay og wala pa gyud klase ang ato ang mga nagkadaiyang eskwelahan diri sa lungsod mga katropa. Lar. Og hinuon yes katropang Asa karon ang katong survivor basig pwede nato kung pwede na sila maistorya no kay napamagoy mga stress debriefing ani nila katropang Lar, pero kung pwede sila maistorya ba no? Kana katropang atot po nga isubay karon diri sa buhatan sa MDRR Pantukan kung atotang para makatultol tanaw harapit ang lugar ini mga survivor, pero doon na pamunggoy aktibidad katropang Arnel diri sa may gym sulod mismo sa munisipyo sa Pantukan wala wala sa tani sulod mga katropa no, pero ato ang gisubay katropang Arnel diri sa sentrong bahin sa Pantukan. Abli naman ang mga establishmento diri katropang Arnel, balik normal na ang dagan diri onya ang kinilang mga eskwelahan nining kasamtangan katropang Arnel wala pa gid sila nag-apply. Wala pa eskwela. Gisiguro pa gid sa ang lokal nga pagamahanan sa Pantukan ang kining kaluwasan sa mga estudyante kay sama sa akong giyong katropang Arnel nakadepende kani sa desisyon sa matag lokal nga pagamahanan kung pwede na ba sudlag estudyante ang ilang mga nakadaiyang eskwelahan mga katropa. So kuan mo gud na kanapay mga building assessment nga pagabuhaton sa magyapon diri sa Tagum no ang ato adiri murag blended no. Wala pa gyud gipabalikan gani ipakuha na ang mga gamit sa mga bata sa eskwelahan nga nabiyaan adtong Biyernes katropang Lar. Yes, ako na katropang Arnel og diri sa sentrong Pantukan no murag matawag nato katropang Arnel nga ang ato ang mga kinabuhi karon diri sa ato ang mga yanong mga katawan balik normal na usab no kay ato ang mga pasahero, mga single motor, kini mga bao-bao drivers, mga wala na may tricycle diri katropang Arnel. Kuha naman diri bao-bao naman ang kining nagapamasahero diri murag normal na ilang kinabuhi karon mga katropa. Na may mga pagtayog murag bag-o lang nabati nato na kumusta unsay reaksyon sa mga tao diha katropang Lar? So, makihinabit na karon diri katropang Arnel no og kining mga residente sa lungsod sa Pantukan. Sir, good morning. Sir, kumusta inyohang nasinati nga linog sir katong pagtayog? Kusog diri sir, kusog. Ika sir, kusog sir, kusog ang linog diri. Nya o sa may inyong gibati ato sir nga hadlok. First time na bati nga. First time ba kusuga diri sa Pantukan. Okay. Sir, doon na yung mga natala dahil nga namatay sa gumayan, sir, no? Na. Tulo. Na. Tulo. Karon sir, nakita sila karon di kaya. Ang buto asa ko monitor ang asa. Pero sa pagkakaroon, sir, wala na. Balik normal na inyong mga kinabuhi karon sir. Wala na. Nagpapatay. Wag yan po. Kigay mo nig. Natayog. Nagyapon yung Nagyapon. Asa mong wala. Dito iba na mabot mo. Balik. Hindi log na. Ang pamilya, safety lang dito rin. Safety. Salamat sir. Salamat kayo sir.
So moto katropang Mm. no. Grabe gid daw ang kabalaka sa mga taga-Pantukan po no kay first time nila nabati itong grabe ka kusog nga pagtayog atong October 10 sa buntag mga katropa. Ah. Pero lagi kay kinaling kawadon sa ato ang panginabuhi, so dapat gud panginabuhi bisag taman og doon na pay mga babati ginagmay nga mga pagtayog dinhi mga kasamtangan. Ato subayon laro ko basi pwede nato ma-interview tong pipila sa mga survivor katong isa nga nakagawas gyud no katong nakadagan. Yes, kana kadto ato ang mission karon ato ang pangitao na sa mosunod karon nga mga gutlo atong subayon diri una sa MDR aron nga mahatagan ta og saktong address sa mga survivor. All right, sige. Go ahead, Katropang Lar. Katropang na to ang update ng gikan diri sa lungsod sa Pantukan, Davao de Oro. Alas sa Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Lar Sanyol, XFM